Di mumino sa 300 ka mga tao sa dakbayan sa Mandaue ang nabiktima sa dakong sunog nga miigo sa barangay Magikay. Samtang video sa aktwal nga pag-rescue sa usa ka iring nga natrap sa kayo gidayeg sa mga netizens. Ano yung report ni Nico Sereno? Ingon ani kadako ang kayo nga misugat sa mga bumbero niadtong Biyernes sa hapon sa may sitio Admacor, barangay Magikay. Daling nakakatap sa tapad-tapad nga mga balay. Kay sudlunon kaayo, gipalibutan ang lugar sa mga fire trucks aron ma-contain ang kayo. Ang mga residente nagtinabangay usab. Usa sa challenge na mo ato is ang kuan, ang iyahang kung unsa ka strategic ang lugar. Okay. Nya limited ang resources po namo. So mo to nga ni nakadako gyud. Init ka. Wa gyud 101 dire. Unang dali ra kayon katag ang kaya. Nya life battery sad nga mga ilang balay. Human sa hitabo, kini na ang itsura sa apektadong lugar. Ang ubang mga residente naningkamot paghipo sa unsa pay mamahimong kapuslan. Samtang anaa nag-istar sa Magikay Elementary School ang mga fire victims. Muabot sa 125 ka mga pamilya ang apektado. Gamusumada sa 305 ka mga individual tanan. Samtang sa pagkahitabo sa sunog, napakita ang gihimo sa usa ka firefighter nga gidayeg sa mga netizens. Wa siya magpanagana nga miluwas sa usa ka iring nga na-trap sa koral. Wa na kini makalihok maong giluwas ni Joseph Torregosa. If makita sa video na ay dangling wires tubangan ako, uban nato is live pa. And then ang katong wire nga nagalis iring, so may gani kay naa dayon nakatunol og bolt cutter, which is ato din nakuha din nato ang iring nga safe. Sa edad nga 21, estudyante sa kolehiyo si Joseph, apan pipila ka tuig na ang usa ka volunteer firefighter. Karon sakop siya sa North Brigade ug nang hinaot nga mahatagan og kahigayunan nga masud sa BFP sa umaabot. Dili lalim ang among trabaho, and malipayon po ko kay ilagi extend ang ilang pasalamat nga na-rescue ang iring, which is mas labing importante, no, kay motom gyud namo mga firefighters nga to save lives and properties, so all lives matters gyud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.